Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus mingon, pagkalaot ninyo mga Pariseo, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulo kabahin sa mga lamas, ingon sa herbaboyna o kaningag o uban pang utanon. Apano wala ninyo hatagig pagtagad ang hustisya o ang gugma sa Dios. Kinahanglan ninyong buhaton kining mga butanga sa walay pagpasagad sa ubang mga butang. Pagkaalaot ninyong mga Pariseo, gusto kamo sa labing maayong mga lingkuranan, sulod sa mga sinaguga, o yukbuan kamo didto sa mga merkado. Pagkaalaot gayud ninyo, sama kamo sa mga lubong nga walay timaan, nga wala lamang hibalui sa mga tao nga ila di ay gitamakan. Unya, usa sa mga magtutudlo sa balaod miingon kaniya, magtutudlo, sa imong pagsulti nini, imo usab kaming gipakaulawan. Si Jesus mitubag, pagkaalaot usab ninyong mga magtutudlo sa balaod. Gipapas-an ninyo ang mga tao sa makabuktot nga mga palasanon, apan kamo mismo dili man gani mohikap nini, bisan sa usa na lang katudlo ninyo, aron pagtabang kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Usahay, mas nakatutok na noon ang among mga lihok og pagpuyo sa mga pamaagi ug balaod. Og makalimtan na noon ang mas labing importante, ang hustisya, kaluoy ug gugma. Giyahay kami o Ginoo aron amo masabtan pag-ayo ang kabililhon sa among pagtuo. O nga ang tinuod namo nga pagtuo nagasubay sa hustisya, nagapadayag sa kaluoy o nakasentro sa imong gugma. Tabangi kami sa among paningkamot sa pagpuyo sa among pagtuo, nga dili kami mabuta sa among kahibalo, garbo o kamapahitason, kung dili nga mohatag kami og bili sa kayuhan o kalampusan sa among kinabuhi, o nga maglipay kami sa pagdawat sa kamatuoran. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo o pag-apil sa mga pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share, o follow aron makaabot pod kini sa uban. Og nga panalanginan ka sa Ginoo o ang imong panimalay, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen.